It's baking time again. Hello, kapamilya and friends. Ang akong buhaton karon nga gitawag namo og Vanillekipferl diri sa Germany. Christmas cookies again. Okay. Naarang ingredients. Flour, 250 flour, all-purpose meal, all-purpose flour. Almond, egg yolk, 3, butter, vanilla sugar, baking powder. That's all. So just put all-purpose flour, then put a little bit of baking powder, almond, ground almond, egg yolk, no egg white, 1 cup vanilla sugar, and of course, again, butter, good for the bilbil. So just mix 1, 2, 3 on mix, and of course the sugar. Hapit malimti. Sorry, hapit malimti ang sugar. Okay, just mix it again and again. So, mauna ni siya ang result kung mahuman na ka o sumbag-sumbag sa imo ang dough. Pagka man ani, butangan ni mo siya dinhi sa og butangan ni mo gamay nga flour or purse flour para dili siya mo pilit, no? Mura gyapon, pare-pareho ra procedure atong akong gibuhat sa una. Katong chocolate pudding. So, dayon i-cut lang na nimo siya. Mag-roll ka. Pagkahuman, roll. Cut na pod into pieces. Dayon, imo na siyang iporma og kipferl. Inani og porma. Tang dinha. Mura. Mura ang iya ang ta ninyo. Murabag ka ng anak ra ka simple. Lokot. Dayon murag imong i-bend. Okay. So, muna na siya ang result. Mura ka gahimo bitaw og half moon. Muna siya. Half moon. Pagkahuman ani, i-bake na dayon. 170 grad 10 to 15 minutes. Okay. Waiting. So guys, humana siya si Madeira. Humana bake ang ako ang Vanillekipferl. Basta may yellow gel, magani siya kanang yellow gold. Humana na siya. So, there is it. Sa ato pa, init pa kayo siya, init pa kayo. Imo lang na siyang, i-soft lang na nimo siya nga kanang imong kuan murag paduol-duol kay hinayon gyud kay soft kaayo siya. Dayon magbutang ka og powdered sugar o 1 pack vanilla sugar. Dinha.
So, sa init pa nga, vanillekipferl, muna siyang kuan. Decoration. Check, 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 check. Mana! So, mo na siyang result. Dinha na imo siya ipabugnaw. Usa. Okay? So, ako na siyang i-transfer sa plato. Hinay-hinay lang yun kay soft pag yun siya kaayo. Okay? So, mauna na siya ang mahuman na siya. Yellow. Gold yellow. Mauna na siya. So, tilawan. Tilawan na to. Huwag unsay lami. Pero lami, good po niya siya kaayo. Akong kusina nga. Taghan kaayo o gubot. Lami kayo guys. So, whatever, magbantay gihapon mo sa imo ang diet kay paingon siya tanan sa Velvel. Goodbye guys and have fun.